Butangan na nako siya gamay tubig, mga amigos, nga pabukalon kadiyot. Dayon kaon na. Tara diri makipagsubay ta sa Latagaw, Latagaw. Gabi, mga amigos. So, naa ko diri sa kuan, kusina kay mag-init ko sudan para akong panihapon. So, mao din siya, mga amigos. Ako na siyang gibutang sa kanang frigidaire kay ganina ra man ni buntag para di mapanos pa. So, initon na nako. So, mao din ni resulta, mga amigos, kung kanang mga sudan gani nga minantika. So, kuan siya, gisado. So, tanawa, mao ni siya, mga amigos. Mao ni siya inaw, mga amigos, kung masud og frigidaire. So, ning tibuok, mga amigos. Iyang sabaw, iyang sauce. Gisado man na siya, no? So, naay mo siyang tibuok nga murag mantika. Dili gyud advisable nga kuan, mga amigos. Kaya mo kaon kag mga tambok nga baboy, labi na mga minantika, no? Nya. Hilig betag inom og mga bugnaw nga Coke, nana ba? Soft drinks or kanang pwede na ito pang pulutan, no? Kanang magtagay. So mga baboy kasagaran niya. Inom din beer, mga nana, bugnaw. So mao na siya resulta, mga amigos, inig makonsume na nato sa atong lawas. Mainom tag mga bugnaw, motibuok na siya, mga amigos. So mao na nga atos lawas ba sud katambok-tambok. So dili di gid maayo, no? So dapat after ni man mo kaon mo imnon, mga amigos, kanang medyo init nga tubig ana or tea, mga nana, mga amigos, basta di lang bugnaw, okay ra sa nagtap water. Tataod lang kuan, patataoran lang ang inom mo bugnaw, pero lami ba siya inom bugnaw basta ka ng kuan, mukaon ka og kanang matambok, labi na mababoy. Kita na ana na tang mo inom og Coke. Ako hinuon tataon na jud ko naundang mo inom og Coke, tubig ko, tubig. Magkanang inom na sa ko kanang uli ko kuan, buhol, tagsar mo kayo nya inom, mao na siya nam ginang baboy di man na mawa mga fatty foods. So dayon inom soft drinks. So mao to siya, mga amigos, awar mong gipakita unsay porma ako ra ni tanan. Ako ra siyang giusag init, mga amigos. Inani ko mag-init, mga amigos. Shortcut ba? Giusa rin ako. Puro mga ginisal. Mura siya glamaw, mga amigos, no? Gisado ang baboy o gisado na Baguio beans. Matik na na siya eh. Basta makaon. Butangan na nako siya gamay tubig, mga amigos, nga pabukalon kadiyot. Dayon kaon na. Mura na siya, mga amigos. I wanna give, I wanna live, I wanna init sa akong sudan nga Baguio beans og gisado. Wapay panihapon si Dodong Jero. Kamo, kaon na mo. Unsa man akong buhok? Unsa ni klaro plaster na akong buhok. Taas og buhok pero blow dry ang hair. Naunsa naman niya eh. Napay agtang nga taas kayo ang taas kay pangandoy. Buyag. Joke, joke, joke. Bye-bye na, mga amigos. Mora to. Eh, manihapon pa ta. Bye.